No thinking. Mga kagahi, ani man god no? Ani, mga kagahi. Apit sa 29, gitakda nga sugdan na ang COVID-19 vaccination sa mga senior citizen. Kaya naman tayo mga kuandre nga dual citizen ha. Medyo lang na yung nagkuhan ha. Dual citizen, na Filipino citizen, tapos senior citizen na rin ta. Uy, good news kayo ni para sa mga senior citizen. Makauban na to karon si Councilor Roger Abaday. Kay siya magod ang atong chairman sa committee sa senior citizens sa Cagayan de Oro. Siya si Roger. Boss Kagawad, good morning! May buntag. Gahi Bernie and gahi Art. Programa. Wala si Kagahi Art karon kay namaligya pa og sayotes dito sa Caraga. Busy. Ay, grabe. Solo- Sabi nga pa rin kamo to. Aban sa pantry siguro. Community pantry. Community pani. Solo flights ako karon Kagawad. Gahi pa ba? Ay, always. Strong. Dili ko mo to Sabi na atong kung matagaan mong sample niya. Di ko mo to, tawag ko na to si Ma'am Gina Abaday para atong mangutanong kung gahi pa ba yun. Puro pandigamo. Ay, kamulong di ka mo. Kagawad, salamat sa imong perminting pagtubag ka na mo dris gahi ni Bay. Di gid minimum naban ba? Salamat Salamat siya na. kayo. Panahon nga gihatag ninyo sa ako. Dili, sabi na yung mga kurog ko sa mga gahi na. Ay, ikaw isip committee ba sa senior citizen? Di man po niingon kay tungod kay senior na kano. Pila ba ka senior citizen ang gitarget natong mabakunahan for Cagayan de Oro? As of now, on record sa CSWD, nano tayo mga, kuan lang, sa listing lang mga 70,000 more or less ang record na sa CSWD. Kadyo lang 70,000? 70,000 lang ha. Dagandaghan Pero na pala ang ila lang na resto, but I do not know in the present lugar. Kaya sige pa-register ang uban karon labi na nga na distribution sa ilang mga ilang na-pay out karon sa ilang kining pension nila, old age pension. Agay! Banto na kadikit-dikit ng mga apo de karon. Tama. So ang atong komitiba sa senior citizen nagikarin sa atong mga senior nga to do online sa ilang pre-registration for vaccine or roll out. Mo ni akong gipangot. Mo ni sa ni akong giusag gikuanan kay kabalo na ka sa senior citizen. Kagawad medyo di kayo kuan sa computer, no? Kani ba wala gi lain way. Kailangan gid sila nga moagi og online gid sila. So magpatabang gid sila ani sa ilang mga anak ani. Katulog ang dili literate do, wala gyud makatimbuan nila. Pwede sila mo ato sila sa face dito sa kuan, magpa-assist lang sila. Or pwede sa ang CSWD personnel kung ilang makontak mo po sa house, mag-house to house po sila. So mas maayo. Walk-in, pwede dito sa ato sila sa opisina sa City Hall, naman diyan sa first floor lang, or manawag sila sa atong opisina sa City Council kay natay mga staff atong ipa-assist. So pwede ra nga dili dalo na si nanay o si tatay, pwede nga kami ra mga anak. Anong representative sa ilang pamilya lang, authorized lang. Tapos unsa man na pag-verify Kagawad nga kani siya ang iyang gibutang di nga pangalan, senior citizen gyud ni o kani siya taga dindig ni sa Cagayan de Oro ana? Kuan man na may ilang kuan, dahil lang identification, mo fill up sila og mga kuan nila. So na ilang identification card as a senior citizen. Kung wala pa sila identification card, ID, valid ID nga nagpamatuod nga sila kana kay naman diya mabutang ang ilang birth date, no? So ilang complete address sa ilang kuan lugar sa pag-restro nila in preparation para labi na karon COVID-19 vaccination. Ang mga lulo ug lula na aduna na existing OSCA Senior Citizens ID dinhi sa Cagayan de Oro, may mong i-text lang mga impormasyon panalitan ilang first name, middle name, family name, birth date, OSCA ID number or senior ID number. Then date issued, complete address, current health status, current economic status, pensioner ba siya, indigent ba, or with support with family or other person. Then the current living condition, or living ba siya sa iyong family, guardian, or relatives. Kana lang nga mga Impormasyon. para Okay. nga
Karon, Sila. kung tanan na register na, so unsa naman din ang verification po ani? Kay I'm sure dili man pud siguro tanan din automatic injeksyonan na kagawan, no? Napamaginay preliminary nga mura og examination ani kung sila ba angayan matagaan og bakuna, no? Kay senior citizen ba ni? Na-inform sila kung i-schedule na sila. So na itong mga health kuan na to, mga health personnel na mo kuan sa ila, mo check up sa ila. So ngayon pa sila injeksyonan sa vaccination, no? Oh, taon sa bakuna ani nga i-bakuna ning senior citizen. So far, ang nangabot kani pa mang sa gikan sa atong silingan sa China pa man. So Sinovac. Sa Ilubak. Ah. So, reminder lang sa kuan sa nagkinahanglan og uska og senior citizens ID. Ang prerequisite kini karon nga ma-appeal sila sa listahan sa vaccine rollout. So kinahanglan mag-register din sila. Ilang ID para nga ma-priority sila kay dili biya tanan mabakunahan kay depende ba na kadaganon sa bakuna moabot sa kay euro atong care. Correct. Kaya Tama. sa national government. So, kunang importante nga ma-resto sila, bisang wala pa ni maabot ang vaccine para pag abot sa vaccine, ma-prioritize sila. Nabay mo target nga mga bulan mo abot kini kagawad? Gasugod naman, karon sugod na gani. Okay. Ang sunod karon nga, kuhan, ang senior citizen na, kaning nakabutan sa kategory ang senior sa A2 man. A2, A3, A2 o A3 kaning ang A2 nguning senior citizens age 60 years old above. Ang kaning category 3 kay A3 persons with comorbidities not otherwise included in the preceding mga categories. So muna sila. Ang muna karon ang sunod na ang senior citizens na. Karon nga vaccination schedule. Correct. Kagawad na uban medyo hadlok nga ay na manay ra ba tigulang ra ba? Ikaw ba personally? Ikaw ba medyo i-push yun mo ning kaning oportunidad nga maprayo ang mga senior citizen nga matagaan sa maong baksin? Kung mahimo gyud ato gyud encourage, so. Encourage atong danihon gyud ato mga ginikanan, no. Tanan ato nang atong qualified nga magpabakuna gyud kay para man ni sa atong safety man ni sa atong kano, sa atong kagalingon o safety sab sa atong mga kaigsunan kay para man ni protection man ni sa atong kinabuhi ni, kinabuhi atong isgutan ani. Tinod. If you want to live long or di ka matakdan sa kuan kining coronavirus, di ba ingon nga di ka matakdan pero at least doon ang lugar dipinsa. Nanatay dipinsa daan. Correct. So, Tama. So, atong encourage ang mga ginikanan na to, lulog-lula o katong mga qualified to be vaccinated nga kumay mo, magpabakuna kita. Correct. Alright. Very good. Ato i-grab ning opportunity at least libre pa yun. So again, magpa-register. So kung ikaw senior citizen, wala pa kay senior citizen ID, kailangan magkuha ka. Tama? Magkuhan lang. Online lang. Online. Okay. Kuhan lang. Yung natay number, Send lang sa 090690 or I repeat. Okay. 0906 0906 ato yun ayun 0906 tapos 904 4808 4808 Bisita sa Senior Citizen Fair Oscar sa Cagayan de Oro Facebook page. Facebook page og dinhi sa atong Facebook page sa atong Roger Jer Abaday. Yan. Dagan salamat kayo kagawad Roger Abaday. Kumusta? Imong isa ka dalaga diha magminyo naman daw. Sila na doon lang. Agad-agad ng tanay. What na taksinya sa ni Bert? Kagawad, dagan salamat sa imong panahon. Again, sa mga senior citizen. Magpa-register na. Padali na kong presyo niya kana imong mga produkto niya. Ay. Para matistingan kung gay ba yun. Tingnan na ito ba para atong anong vitamin C ni mo? Kala. Tagaan. Dagan salamat kagawad. Thank you very much again ang atong
chairman gid actually sa senior citizen magini nga kuan. Committee sa senior citizen magini si Kagawad. Roger Abaday. Oras alas 7:40 mga kagahi.